Isa to? Ginaon sa siya? Kato uyab kay gibiyaan siya ni Adni. Uli si balay niya gibalikan nalipay. Gibiyaan o ni uli ra? Di uli. Ikaw ba magka-relasyon, dili ka ganahag LDR mo ron? Layo ba ng si Palay gikan dire? 1 hour motor. Ikaw di ay ni sunod na lang ka dito. Wala ko sa iyang parents. Pero kabalo ang ginikanan niya nga na siya uyab. Oo, pero tawag ra. Wala pa ka gidala dito. Wala pa, maula pa pud ko. Maulo pa po ka. Pero nag-uol guno ka atong ni uli guno siya. Ako i-proof diri nga gahilak-hilak siya ya. Oh, sige. Ay, kala kay pakita. Saan sa'yo mong ibidyo-bidyohan? Nami GC, kuluhay. Gisendan kong video nga gahilak-hilak siya paglakaw ga suot palag helmet ya. Lakaw na gahilak-hilak siya ya. Sure na, tinoon? Nitulo ra kay fan kanang first time nako nakauyab nga nasa dool din. Like nilayo ba? Like nana. Hindi naman siya kaadlaw na uli. 4 days ra. Sino ba tantong OA? Upat ka adlaw, nawala, tas gihilakan. Before siya nilakaw, nanangid siya ni mga muli. Oo, wala. Layo. Anong murag wala na dawat ni mo nga muuli na siya? Gisungog ra mga ko nila manong nadala sa luha. Gisunog sunlog. Oh, like niyo sila nga nihilak daw ko niya. Kadugayan nihalog mo pud siya usa siya nilakaw niya ni Kiss. So nidala daw paglakaw niya. Ano to pag ingon nila nga nihilak. Ano na nitulog. Kanilak ya ka. Mensahe na lang sa tong uyab. Uy. Uy. Para di ka mabiyaan usab. Uy. Sige, mensahe sa uyab. Sa man yung taga na, di ba, my boy? My boy o si my girl. Check ka sa ilang conversation. Kato mag-call sila din mo. Kuan ko ba kayo magbinangay man pod me. Ya may butang dito my boy niya. Mutugan man pod siya. Pag umangkon ka niya, sa tigon sa mo? Ako'y gagaw. Ay, gagaw mo diba? Okay, sige. Oh, mensahe sa uyab. Di na makita sa kadaganan niya. Dili, kitara. Kita ra, promise? Promise. Hindi na ko eh. Para sa ngayon, charot! Stay pagkabuutan din. Salamat sa nakailata kay... basta kayo, di na Walang mahilok na siya. Uy, dili!